everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Anhit ang bayan mo padayon sa laing sumpay ning naghinapustang sugilanon. Estranyo sa gugma. Kinsa na tinawag mo? Si Kinsa! Sir Arnel. Sir Arnel, abi ka naman cellphone. Ma'am, ay nagtubag ka. Di nila ako tumagon. Uy, Ma'am Dalia. Iba maghihubol sa paso nga may pinaw akong silpon. Naunsa man kadiha, Ma'am Dalia, nabuaw na ka. Gikuba ba di mo akong silpon? Naglagot ko! Naglagot ko! Maglagot ka! Ako na silpon yung pasipadaan. Naunsa man ka, Ma'am Dalia, lahi naman ka. Muran magkagdili ikaw. Kung sa putod ang daw bilyo, mabuhat yun ang tanan niyang gusto ba doon? Alage. Pwede sa unta akong silpon may ibutan mo sa baso may bino. Malon na. Bayaran ko na! Kung makasal dyan, Miss Arnel! Na, musamot di siya pagkasali mo. Kaya wala naman ka. Ay, yung pagbuhat ka! Naunsa naman ka, ma'am? Uy, gito nga di mong bino. Gito nga di mong butilyas bino, ma'am. Pasadi ko! Ay, yung paghilabot sa kumbuhaton. Wala na gini. Pasiwa na! Di na gito babalik din ni Sir Arnel. Sa mana? Naunsa Miss Bilyo? Di man mo tubag? Busy tingali. Imposible. Karon ka not be rich na siya. Naunsa ka sila sa bay? Kinala makontak ni mo siya. Pero magkasulti mo ang imong inahan nga wa si Lily. Husto. Sa landline ko manawag. May pa. Okay, dini ka lang ha. Ay gid pagbiya dini. Manawag lang ko sa bay. O lagi, di lagi. Aral ako diri. Ay gid pagbiya dini ha. O lagi, sigbalik ka ana. Okay, sige. Bubalik ra ko dayon. Magsusi lang ko sa bay. Sige. Kulbaan man ko. Unsa man kinahitabo silang bahay ni Arnel? Naunsa naman ka si Lily dito? Tuwa na. Lakaw si Arnel. Ibiyaan niya ang kaluhan nila. Ha? Mao na niya atong panahon. Mao na niya. Musa? Ako na leader karon ha? Ako leader. Ako man yung ideya. Ha? Mudool ko anyang kaluhan ni Lily. Unya, magpauban ko niya sa tag-iyas bangka. Kay, wa ko katol-tol. Musa? Hiyatis. Yamat ra. Ha? Nabalin din ron. Ako na yung magsusunod di mo karon. Ang! Di man ka makaduol niya. Ako rin may makaduol niya, be. Mao nga, ako na yung magbuot. Siya, Sige, anong say mo? magkantangan ko yung sa unahan. Ako na. Duula na ka ng kaluhan, Lily. Si boss. Tanawag. Yun na paglakaw tiyo, ha? Yes. Hello, boss. Kumusta na mo diha? Boss. Kuhaon na mo si Dalia. Nagkabinta na mi, boss. Nag-inusara lang siya sa pipayong. Good! O sige, lihok na mo. Kinahanglang mamatay na karong adlaw ka ng kaluhan ni Lily. Mauna kini ang akong gipaabot. Muapas na ko sa nahimutangan nila ni Jigger. Kinahanglang maka-assist ko sa ilang buhatong pagpatay sa kaluhan ni Lily. Ako na lang yung sakay-sakayan kini si Arnel. Gusto siya. Samtang nag-uban mi. Kinala mo, enjoy na lang ko'y. Huwag mo pakita ko sa pagkaasawa niya. Inday? Uy! Noy! Nabalik lagi ka. Man ko makitol-tol sa bahay sa imong giingon nga doon ay bangka, Inday. May mo bagkubanan ko ni mo? Sakit naman ko ni akong kailo eh. Nakindalan siya ko makaagat niya ko taon. Oo, sige. Iyato talang ka sa dol-dol sa ila ha. Kaya dili ba mo sugot akong bana nga mobiya ko din eh. Oo, balik lang tayo. Ipadool lang ko sa bahay nga anyang mananagot nga imong giingon. Sige. Dali na, Noy.
Huwag ako mahibaw sa kabuhaton. Hindi na ganahan si Arnel ako. Si Dahlia na ang iyang gusto. Pero di ka makadawat ini. Ako ang unang gimali, Arnel. Busa ako ang angay niyang pagkaslan. Oh, may nanawag sa tadapal sa sala. Masig si Arnel ang nanawag. Kailangan ako kanima tumag. Oh, dili mahimong doon siya ikasulti sa mga tao din sa bahay. Dili mahimo! Hello? Oh, dili! Natubag ni Bilyo! Bilyo! Ibutang na! Bilyo? Hello, Sir Arnel. Ang bigyan ng telepono! Ay, pagpuyo. Ang binang telepono! Pagpuyo, Ma'am Delia, pagpuyoy. Pagpuyoy. Ay, pag-insulti ka nga, Dal! May mo balik ka magsabok, Ma'am Delia? Unsay nito mo diha, Bilyo? Sir, nagwahil si Ma'am Delia. Ha? Nagwahil. Dili si Dahlia ka nagkauban nimo diha, Bilyo. Siya ang original nga Lili. Ang mangingilad nga Lili. Oh, unsa? Ang bigyan ng telepono! Pagpuyo, Miss Lily! Bilyo! Nani mo? Bilyo, itugyan ko nimo ang tanan ha. Ilabi na gid ang ako inahan. Oh. Ipalayo siya ni anang nagpakadalya diha. Oh. Ipalayo ang ako inahan. Oh. Ahak na. Gusto ganda mo mabuang ko? Pwes, nabuang na ko karon. Kinalang mo ako, si Arnel. Kinalang mahipos ka. Hello? Hello, Lili. Ay, si Bilyo. Wala siya! Kung mahimo na ako siyang patyo na Arnel, nakuyapan siya. Salbahis ka. Bisan nun saon. Yawan-on ka na ginugutok. Di ka na makaikyas ini mong gibuhat karon. Ha? Kihagit ka ni mo, Arnel. Di na di ka mabalik na ako. Oh. Pwes, manabla ko. Unsay buhaton mo? Ikaw ang dunay buhaton. Pauli dire. Kaya may mahitabo sa mga inahan kung dili ka mo pauli. Nakabati ka ba, Arnel? Uy, si Dahlia ka na nasa sa... Nakabati ka ba? Oh, Pauli dire sa bahay. Kung dili ka gusto patay mo ng maabtan ang imong inahan. Dahlia! Patyod ko nimo! Oh, Mami? Magkahimo ka sa pagpatay nako. Ha? Mami! Ay, po doon. Mami, sorry! Pero, kinalang ako ni Baton! Kung di mo paulit si Abdel din eh! Dautan ka! Dautan ka! Mami, balik din eh! Balik! Ay, Diyos ko. Kung sa mani matanga sa babae si Dahlia. Hello? Lili? Dili. May gibuhat na si Lili sa bahay. Kinahanglan maluwas ko ang ako inahan. Mamauli mi sa syudad karon si Dahlia. Noy? Okay ka lang? Gunit lang may isa kong bukton. Galayo, maging gapit ka. Kanandahan diha nga gamay. Paingon na sa bahay sa mananagat. Mao ba? Oo. Maya tingali nga imo lang yun kung ihatod sa iyang payagday. Ha? Oo, sige. Dali ha. Sunod na ako. Mami, ang bigyan puntahan! Masortita! Pagpamagdahong na dautan ka ba di ay? Dautan ka, Dahlia. Ang imong anak may basula! Siya sa taninitanan! Kung may balik pa siya na ako, diliwit na kumahimong dautan sa mainit! Mami, masortita! Di ang puntahan! Pasabtan di ka sa tanan! Wa ko magtuong dautan ka. Dili ka agad na may pag-asawon sa akong anak. Ablihan na ganang puntahan! Osa man! Palayo! Osa man! Gusto ka man dauban ko ni Baya aron maapil kang kapain? Ha? Ablihan ang puntahan, mami kurasan! Dahlia? Dahlia! Uy! Kuha naman din si Dahlia. Pain mo ka siya. Kingnan ko manunta to siya nga. Di mo biya din eh. Kinanglan makitan ko siya. Kuha mo sumama sa syudad. Dahlia! Dahlia, hain ka! Dahlia! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!